Good morning and 5 naman siguro. 5 minutes para alas 5 magbuhat ako breakfast ni namo kuno magbuhat ako fried rice tulog pa mga tao. Na ano day mata di ay turaw na may mata. Ano kung saan pag-check yung crumble? Crumble. Saan Ito yung mas maayo. Ay pag-scramble. Crumble. Ikaw nag-crumble. nag-isa na lang boy. Nini. Saan yung video ni boy? Don't Kamu ka na doon. walk there like him. Daw. Teka na. Madam, dili ka madam mo. So man sa mo pag breakfast. Mga ito na pag-beach. Okay. Hulat lang may sakyanan. Kay dugay kayo. Nag-vlog. Vlogs. Vlogs. Ah, Yeah. Bo, ako video ni mga ba mana ka ba? Bago rami ng kuan. Kana ka bro. Nagkuan. Ay, ahay! Bago namin nagkuan. Kuan ni. Day 1 and 1/2. Awak. Awak pa. Nana mong limousine. Ay, balide ko! Nanad ka sa kuan mong good. Baklang ka ha. Tubangan lang sa ko. Malas man. Adrin lang ni. Ilan man tayo ka niya? So karon manakay mi og bangka ba na? Pambot. Speedboat, supercat. Stop na nga sakyanan Patug Island. Yeah. Wala akong istorya. Okay everyone. This is where you
put this. Thank you very much. Silent na ka, silent! Inato ang safety first. Please remain at your seat and wait for the crew's instruction. If found any staff or crew member on board behaving inappropriately, Italay sana Blah Beach. Mura to akong masturya. Wala ko kabalo sa beach, pero day 1.5 pataya. Karon nami sa Tawen Beach na part sa Pulan Island. O nakabalo ra gid ko sa beach, unsa ni nga beach. Saan na yung gisuot? It's just taking my feet from the sand. Oo, kasabot. Gwapo dyan ang area diri. Oh, nakahoy. Og Oo, tapan ka na. oh, sure. Balhin na niyo yung van? Oo, kayo naman naman sila. Tanan makita diha sa linya raman tano. Diha raman no. Ana, diha raman taman maglangoy-langoy kay masin masangit mi dito unahan. Sunblock protection sa init. Lock naman ko daw, wala sun white. May pasaylo ako. After sa swimming, uli namin din mangaon. Magluto na sa og Indomine. Kaon kag pansit canton? Ha? Oo, Mukaon kag pansit canton? oo. Nade pansit canton. Okay. So, mauna to ang mga adventure sa island. Nagkalimot na pug ko sa ngalan sa island. Mauna to. Kapoy na. Gutom. Si Champ kay wala na sa mood. Kapoy na sad. Then bye bye, see you next time.